Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang mga isina nga atong gibiyaan. Jonas! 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 Naunsa ka? Jonas! Wala ni sina pa to! Oh, usa? Hain mo de ha? Hain sina! Minayas! Ah! Mo ni angay nimo! Danghag! Pangitahan niyo sina! Niya pa ka to sa dol! Liyok mo! Ah! Liyok tonton! Ah! Hello, Jonas. Nakabuhi siya na! Unsay nagkabuhi? Nakalayas! Wa na diri sa atong gibutangan niya! Unsa may gibuhat niya sa nagbantay atong ina? Gipusil na ko ang agtan kay nagdanghag! Wala ko! Ayaw na! Wa talo ko diya! Mama Mary! Jonas! Diya ka lang, Tilde! Diya ka lang! Ayaw pagdola! Diya ka lang! Barog diya! Jonas! Ah! Jonas, kanong nagkakubot, ha? Ah! Ha! Tungod kay danghag mo, Tilde! Igo ka gyapon, Tilde. Bisang layo ka. Ha? Hain magkakaroon si Yina. Jonas, puputo maghihapon kasi mong armada. Wa ko'y labot sa pagbantay ni Hina din. Hey, Jonas, basig, apil ko din mo, ha? Apil ko patay ni mo. Nakita niyo si Yina, wa! Wa na, Jonas! Wa na yung Hina! Lingkod. Gipalihok na nako ang kagalingon natong intelligence sa Lotse Triad. Ayaw palabi. Ngano mabalaga man ta ako nakaikya siya. Siguradong makitaan na siya balik. Way, dagang langas, mamatay na yun siya. Junjun, ayaw paglakaw ha, kay kuhaon na to ang imong magwang sa eskwelahan. Gigutom ko. Akan ako ninyo. Mga silingan! Tabang! Hoy! Nausya ka silya! Naugano ka! Usay mo gano ka rin! May nagkasaka sa Bombay. Nahadlo ko sa iyang naong. Uy. Murag, wa siya mga mata. Nagkadugo ang iyang kisulob. Akong naabdan, nagkaon. Haibol! Haibol! Tupas bay, gibihaan ako. Nahadlo ko sa iyang naong. Naputo sa mga bunog. Tama! Mga dito sa inyo, Silya. Oh, Kung sugatan, buang tumayan na, ay. Buwang di ay! Klaro. Daan niya inyong kaldero, nagsigil. Ay, natagdaan ninyo kay buang. Ay. buang di ay. Dako katabang ang mga kasada o mga taytayan, Greg. Bisan gikatas lupson. Maabot gyapon ta dinis Visayas nga mag-land trip lang, di ba? Oh, ni atas Visayas ron kay San Juan ko naman ni Greg. Mungit kita, Greg. Oo. Ganina kang wa mo tubang na ko, Greg, no? Wa jud kay tigog-tigog sa. Ay. Sama na ta, Greg. Naijik po yun sa unahan. Good evening, sir. Balik sa rehistro og imong lisensya, sir. Dili ID akong ipakita, sir. Ang rehistro og imong lisensya palihog lang, sir. Paliho lang tanaw sa ID, sir. Dili lagi ID akong ipakita.
Tanawa lagi yun ang ID, sir. Oh. Kalau dulu, be. Kau. Kalau dulu. Dulu. Terus. Ada yang tanaw sa ID udah, sir? Usulan. ID ni Presidente kayaknya mau bagus. Siapa ko sa muna ron? Oh. Sir. Sorry, sir. Sorry kayo, sir. Ano lagi na ay? Niya imong ID. Tigawang. Gitanaw pa dayon na ninyo. Kaniharaw ang tamang nagkasabot ta. Pida. Sige, sir. Diretso lang, sir. Og, sorry kayo, sir. Oh, ay. Tigawang. Tinuod ginagsulting sa dudong rin, no? Identify din yung tiguang. Nahibaw kong paingaw na to sa ato, Greg. Ubay-ubay ng mga tangan sa listahan, di ba? Kinsay atong unahon. Ang gamot ug buruan. Si Leon. Ben señor! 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 Bigyan na kayo ng dapito niya, gabi na. Nangit-ngit pa kayo. Nakaipan? Gigutom ko? Uy, jackpot ina. Nakaipan? Ay, di abang. Kadit manaw ko sa motor, ha? Bakan ako, be. Oo, pagkano ka ko. Kadiot ha, isumok siya na ko niya kong motor. Dali, sunod na ko na Retari sa labong nga sagbot. Dali. Pan? Pan ba? Ay, dara, pan. Gutom? Gutom? Kaon. Ini mau ka mang langsar eh. Yan ang ka. Ay, bebe, higda. Dil ko. Bebe lang pan, be. Magkabigda. Sige, maigda ko. Kana ba? Bebe, tubuon na to niya, tubuon ha. No, galain ni mo eh. Hindi pa tungkol aning pan. Di ko masugot. Ay, kajakpat na ko ini, oy. Kasi magto na ko na. Hulog ka ng langit. Jackpot. Gipasa-pasa naman lang ko, ani. Gipasa-pasa na lang ko, ani. Hila mo eh. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!